Mga kapuso, luyo sa pandemya mipatigbabaw gayud ang paghigugma sa usa ka tattoo artist ngadto siyang girlfriend nga usa ka empleyado sa Northern Mindanao Medical Center dinhi sa Cagayan de Oro City ug ato silang ubanan sa ilang road to forever. Atong makahinabi ang groom to be nga si John Mark Villaflor. Sir John Mark, good morning ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Hello, good morning. Sir, unang-una ipaila-ila sa kanamo kung kinsa ang imong fiancé. Charmaine Novilicong. Sir, pwede ba nimo makwento sa amoa, maistorya sa amoa kung paunsa nagsugod ang inyong love story ni Miss Charmaine o unsa ang naa kaniya nga naingon nimo nga she's the one? Actually, when we were high school, kauban nami sa isa ka religious group, ang YFC, that's Youth for Christ. And then before medyo dili pa kaayo mi nga naka-close, and after 11 years nag-start mig communicate, lahi ra kay siya sa uban girls na akong na-date before. She is smart, kugi siya na pagkababae, hardworking, wise. Then naay na change sa ako na tungod sa iya. By the way, giunsa nimo pagplano ang imong wedding proposal o nganong gipili nimo nga sa Siargao ka mag-propose? Sa sige na mag-uban, nakita nako sa iya nga medyo para sa ako perfect na. Gatok mi about sa mong future. Nag-try ko og plan na mag-propose ko for pag 1 year na mo. Gipili na ko Siargao kay her favorite na place na ma-chill. And then ako po sa tanan ako na agtuan ang Siargao jud ang pinaka the best. So why not dito ko mag-propose sa iya. Sir, kanusa po din yung schedule sa kasal ug asa pod? Actually, among plano is this November this year. And then giabot man ning pandemic, COVID. So amo na lang gi-early. Sir, kamusta po ang preparation sa inyong kasal karon? So far, medyo gamay na lang yun. Duol-duol na yun mi sa finish line. Kumbaga, nagkuan mi karon na mga seminar, mga requirements. Sir, nagmatter po ba sa inyong desisyon nga dunay protocol karon nga limitado lang dapat ang imbitado sa kasal? Kay lagi natay social distancing nga ginasunod. Actually ako okay ra kayo, ang mas importante manggod is ang blessing. Di man importante if kinahanglan like crowded kay imong wedding. Sir, imong message sa imong fiancé? Stay healthy, of course, na man ko sa imong side permi. Always man jud healthy. Doon na jud, hapit na jud mabot sa finish line. Excited na ko. And excited pod ka. And I love you. Ka-sweet. Oy. By the way, sir, naba mo'y kaning naba kay tattoo or imuhang partner nga nag-signify sa inyuhang relationship? Actually wala pa. Pero in kaso, sir, na kay ipatato sa imong kaugalingon o sa imong partner, unsa kaha na mag-represent sa inyuhang love for each other? Gusto ko phoenix, like firebird. Kay bisan pag kana mong good sa represent og fire, heat sa among love ba. Init jud kayo, no? By the way, congratulations in advance, Sir John Mark og sa imong soon-to-be wife, si Ma'am Charmaine. Daghang salamat kaayo sa pag-share sa atong mga kapuso sa inyong istorya sa paghigugma ug plano sa pagbuo og kaugalingong pamilya bisan pa man nga dunay tay pandemya karon. Sir, salamat kayo ug ayaw kalimti at home ka pirmi with GMA Regional TV. Okay, thank you pod kayo sa pag-invite and hope safe mo tanan.